Hello. Hello, maayong hapon. Caller, ma'am. May hapon, sir. Sir Day. Sir, maayong hapon. Concerned citizen lang po ni ba? Taga-asa man, sir? Pre, la suerte. La swerte. Okay. Gusto may Tama atong kita concern. mo ang gisulti ba nga ang board member. Among gisuportara na pinagi ni gobernador kay may lagi mo suporta sa programa sa ato ang pinalanggan gobernador. Oo. So, ang uban layo pa kayong eleksyon, isukol na. Nakabantay po day ka na, sir? Kabalo, may anong di ko kabalo nga nama may maminaw diya sa sulod ng uban sa isisyon. Di ay. Maayo. Uwan nga ni kayo kay sa ilang presiding officer. Oo. Wala na galing islay respeto. Mo ba? Sama sa unsa man, sir. Sama sa unsa man way respeto. Itong isisyon diya, nga awa sila nangabot niya, paghuman, niabot sila, nag-isisyon sila, nag-change sila mga komite. Okay. Una nga lahi kayo, Brad Back, kaming mga supporter, mga kagat, butang na muna sila diya para makatabang sa atuang gobernador sa programa. Kayuhan man para sa tanan, labi na kay sa COVID. Okay. Kalay man o ng ilan, papolitika man ang isigutan, Ayay ka. Maunay gidangat diha, sir. Panalitan, sir, ako pangutana sa imuha. If and only if musupak yun na sila. Unsa may imuhang si tawag ani. Ikasultian na og musupak yun na sila. Kung supak sila nga kayuhan para sa katawan sa Davao del Sur, bangga na kay lagnaong gyud. Baga na gyud kay now. Hindi na gyud ang ayan nga amo silang suportaran. Okay. So di na nimo saya usikan og tinta ang bullpen para nila, sir. Sayang kayo, brother, kay kanadri wala ganay na sila kumpanya-kumpanya sa mga barangay, ipadawag na mo nag-street. Apit ding haya-haya. Wala gyud na makago diay, sa ultimo centavos wag mi kadawat na nila. Kabalo ka, sir, nga siguro dako pa nagsweldo nimo, sir ba? Kadakog sildo na nila, nga wala trabaho. Ang ilang tiyo, tama man ang isulti nimo, nga ilang mga tiyo dyan, asong palay siguro. Haya-haya po doy. Haya-haya kinabuhi oy. Tanay ba ta? O sa magkahipusta na to, sir? Kabalo kay ko na kay dugay ko na services gobyerno. Di ay, sir. I see. So swito ka kung sa mga kabuang. Wala, hiyubos lang po ni ba, kay anong maginana sila ba? Okay man tang magsupak-supak kung Kayuhan. mali ang gihimo. Pero kayuhan gani. Siya ngayon lang sa mukon. Kay mo man ay at atong gobernador na putahin yun yung matawana. Kay anda ni mo suporta sa programa na ko para sa kalambuan sa Davao del Sur. Tama. Okay. Pero sir, mangutana ko nimo, sir. At kung may kailan nila, butara na mo na sila. Okay. Sir, mangutana ko nimo, sir ba, naaba kay napansin, may nang sa imuha mismo, dili sa ako, naaba kay napansin nga murag mo aksyon og supak? Naana diya, kuhan, kay ang ilang ginuna, magkakadban sila daan sa politika ba, nga maling kay ang akala nila ba. Dili man yana ang ato mga kagat. Sobraan ka advance mag-isip, sir. Advance mag-isip. So dapat nila maguna-una sa mga tao, kay tao may mubutar nila. Okay, sige, Kaya sir. wala na sila makargas-kagas. Hindi mo na sila kadawag. Mao po na ako rason, sir. Okay. Sir, kay wala man ko'y oras, isa na lang ko pangutana nimo, sir. Tagay lang kog clue sa board member kay ingon nimo na may murag mo aksyon og panungay o mo aksyon og traidor o mo supak. Tagay kog clue sa kinsa na nga board member mong pasabot, sir. So, kinato na sa kagat, buot kayo sa mga kagat na ba? Wala sakit kayo paminahon na mo ba? Tama gyud. Kung kinsa tong suod nya mo traidor nimo mo nay pinakasakit. May lang yung tatong lain tao Brad ba? Kay kita sakitan. Kay naanad naman. Lagi. Pero kanang tao nga mong gisaligan. So mao nay clue nimo suod sa mga kagas. Yes, mao gyud. Pinakasuod yun. Pinakasuod pag yun. Okay, sige. Sige, sir. Salamat kay sa inyo ha pagpaminaw diha o pagtawag.
Salamat pa rin. Kano na may nagsubaybay sa imong programa kay nindot man gud imong istorya kay para gyud kalapuan sa Davao del Sur. Okay, sir. Salamat kay sir og may hapon ninyo diha. Salamat po kasi ginaw diri. Okay, may hapon ninyo tanan diha, ha? Namilit na kayo na ko'y oras. 5:06 na. Siguro, lahi man to sa charm. Kaya pwede mo ta kagamit-gamit gamay. Kaya di mauwaw ta, ha? 5:06 in the afternoon na mga bay. Nagasalamat sa pagpaminaw. Sa ngalan lamang sa Tibok Persan. Ining Mausibihana 96.7 News Radio. O din hapon sa 94.3 Charm Radio. Kaninyong tanan, nagasalamat. Daigo ng Diyos. Kinyong alagad, Mike Nakwa. Mayong hapon and please stay at home.